Uy, biskot. Dak-dak hinoon. At ko sa ako ang kural mga kaibigan. Kaya ito ay naghimo dito. Ako silang duawan. Nagtaod na sila sa Interlink. Ako mga saging. Yan ang natudapita. Natudapita mga kaibigan kay Euro tugaon sa baka. Muna na ako ni nga ipa kural. Kaya aron dili makaon sa baka. Yung ako sa mga kanding dili na sa dunya magagawas. Ako na lang buhi-buhian din he. Sambo kayo. Walay damage. Nagtaod na sila sa Interlink mga kaibigan. Kaning kurala para ni sa kung kuralo mga kaibigan kaya nga kung kanding aron di makalusot nya dili ko dito guwayag mga baka ba kaya ako maning gardenon nga to ba yung mga kaibigan ako ng gardenon ato tanuman ako saging bisag unsa lang mga prutas akong itanom. Ini kahuman ini, ang akong kanding soroy-soroy na. Oh, di soroy na din. Oh, soroy-soroy na. Di ba nga nagmaayo ni amang kay aron dili makadagan. Aron dili makadagan. Bitaw aron jud malig-on banganan ug maayo. Tangtanga na pod kay sobra. Agong po dog dili ug tagamay nay. Oh, hugtan jud aron malig-on. Ang kabilya mo gud atong giagadan eh. JS ne nyawa man kabot og JS ang kuan kabilya. Oh, Kuan raman wa man kabot ning 20. Sinuibe raman na. Kabilya. tambok ay mga saging diri. Ano namang? Tanaw sa kameraman. Hi, amang.
Kaning kabilya nga dosi dong makaigo ra ni dong. Oh, ato'y sobra. Aw na sobra aw. Kira ato lang nang hipuson para punan nato sa sunod na pudpuhon. Kuan pa to kuan na harisubos. Oh. Ang mga saging tambok na oh. Kakaon makanan ginagining saging nga sunod buwan pohon. Kanan gila siya. Kay dali raman ni nga mamunga ang katundan. Dali ra nga mamunga, dali ra nga mahinog pod. Mga kaibigan, uwa pa ni kaunas baka daghan pa ni dinhi. Muna nga Dito. na. Kuan pa to dito na. Unahan. Oo, mao lagi to. Pangaon. Muna mga kaibigan nga nakahukom na lang gyud ko nga kuralo na lang gini namo gyud anam-anam. Dili gini noon ni mahuman dayon kay ang budget man pod nihet mag-budget anam-anam mo nang gini. Hinahinay lang gyud kutob sa mada. Unsa naman na mubo? Factory damage siguro na dong. Base. Mao gyud kay posible po kay ilahan ng uting kayon dito sa budiga oy. Igabot ana. Diskarga din sa budiga. Nagnaay mo palit alsa karga. Kuyami kayo eh. Subaw-subawan naman ka daw. Base. Pamainit siguro isa mo dito eh. Kuwat naman lang to. At nanuman naman yan inako og ingong pangdungdong ay tanuman ko no ang duol ko no sa kural og kumpayon. Oo, kana pabor gis kinuutay. Diyan lang mga kuan kana. Dili ay ang Ibakos dan. Oh. Nyara berahon kuguti sa diha. Bokis siya. oh, Di man ugab daling yuta ni. dili gyud.
Nganto, malukop na ni nganto. Itong naikinutuban sa kural po ng kita. Oh, kato dito oh. Anto ni dito kutob. Layo po kita ayon. Oo. Nya nganhe. Malibo na nga to, pwede na buhian mong kandeng. Oo. Pero dugay-dugay pa na kay gamay pa mang kandeng. Tanuman ko isa ning mga kumpayon, Jimelina, mga saging. Awa na unsay sunod ninyong buhaton nunya magbuhos na aw Magkuhan pa may Taon pas purma na. oh purma di ay diwasor rin ang magtuhog. oo tuhugan pa man na kay parang malig-on kay aron og naay hangin dili matukab-tukab Kuyap. oh bitaw pwede gani ni dinhi og putangan panig usa ka linya nga saging di ay oh Oo, dako mo nagluto. Sa kalinya. oh sa kalinya dili lang gid idot-dot diha Dili. kay aron maglapad ra man ang saging ani lang dinhi ay Oo. ana lang diha Kay ato Puhon. dot niya og muharok ngadto sa punuan ra yato mo ni wala anhin na puta din mag. anhin na pud ta dinhi mag kasunod To. nanghunaw sila sa ilang mga kamot kay aron malimpyo kay mag-snack na pod kay alas 9 na alas 10 dong no di ay Kamu lang. Kamu lang. naaman ta ko'y saging hinog unya kay ang angan raman Ano kuha to dito? Magakuan to nga. Oo. Sa ay bili na. oo naapay usa sige lang Anjo ko kapamalit paghapon god kay alas 5 na gud mi hapit mga alas 5 na gid mi naabot gahapon sa hapon ha ngano manalab-anan hinoon sige na lang Yo yo. Tara, kumaya ka. ayaw naaman dyan na gyud Daghang mo kaya. Bahog. Bahog. bahog ang ako gibahog po na ko ganiha
Rabuyag. Yung tabi lang yung pundak na, inani lang. Oh, kay Landong. Indot kayo.